Good morning, guys! Ayan, paos-paos na punta. Ayan, na-dito ako bang mata na paos. Anyway, again, good morning. Ano to, up guys, sa panipagong yugto na itong drama nga. Mga kalag nga bungoton. But bago to mag-proceed, of course, magbasa sa yung mga comments nga to sa drama nga. Mga kalag nga bungoton. So, dapat gani mag-picture ko sa laing commenters na sa laing drama. Kaya itakan gito, pero doon na lang. Kayo may commenters din sa mga kalahag na punguton. But, it's okay. At least, ay makabasag yung puntag. Pila ka commenters dito time check sa ta guys, bago tayo mag-proceed sa itong drama. So, the time is... Okay, as you can see, walay time. Ano ka na? Kuripot kayo. Ano man ako din Masih sa time, di mo hatag. Ayan, as you can see, di back na lang ako. 7:59. So, almost 8 na lang. 1 minute left para mag-alas 8. Then, nakamata ko guys bago pa ko kamata no so cellphone dayon. Ayan, as you can hear, di ba, paos ata kakapuyat na to no sa kaka-TikTok sa mga tanaw drag TikTok. Nakita nyo guys ang pan transformation jamas mo to akong gikano makeup gahapon gabi so nabilar ko tungod ana nya malas pa jud kayo guys. Sometimes TikTok ko, ang cellphone, kaning nga cellphone, nalubat. So, malas kayo, nag-charge ko muna ako kapilaran. So, nag-charge ko, kaning iPhone mag guys, dali, radyo kayo malubat. So, kanin siya pang TikTok, ngayon ako niya, pang picture, o pang basa, o mga commenters, like karon. And then, akong isa cellphone, pang vlog yun siya. Pero, muna the best. Noon, the best po ang presyo, grabe po ka mahal. Okay, so, magbasa taas yung mga comments, share ko lang no kagabi So, kung sa akong orasan nag-start o TikTok, nga na dyan ang mga TikTokers guys, dili enough sila isa ka oras. Awamot lang pa siya kakura. Nga na tayo mga makeup artist. Kasi syempre, mag-makeup pa gani si Andrea, she spent 2 to 3 hours just to, you know, to take 3 seconds out, 14 seconds na ata to. Na 3 hours siya nag-makeup. Diba? Basta-basta mag-makeup guys para makasayod mo. Sa mga makeup artist ka ba na sila kalakan kay layer. Like, you know, foundation, concealer, then eyebrow guys. Ang kanang eyebrow, usay madugay yung ko anak kay huwi. And kanang pagbutog eyeliner, usay guys kay maana na ko ang isa po kay maana. So, lain kita na ano, nga Andrea taas. Diba kag in-check, Andrea, bura ka og kanang hiliog mata. Kaya paubos man, iris na po. Kunya ka to, mag-iris ka na may makeup. Anak hasol guys, magbutag eyeliner. Hilabi na ka ng dilianan. Ako, hilig ko mag-makeup, pero dili ko hilig magbutag eyeliner. Kay, di mo ko kabalo. So, guys, hilig ko magbutag. Dili siya eyeliner akong ginabutang. Eyebrow na siya. Pag uman sa eyebrow, katagon din ako para siya bow dark, Drea. So, hindi talaga guys, ako matapag medyo dark. Hindi mo kong mata, dark brown. So, dito tanawon. Then, that's it. And, sa mga kasayod, no, na ako'y bagong gi-upload nga short video nga I missed you too. I missed you rin. Ito akong gibutan gito. Alinto to siya, guys. Grabe akong transformation nila. Gana na siya, tay. Mo na ang pag-shutdown sa akong cellphone. Mo nang gi-upload yun ako na kay, you know, kapoy, hago ra ba kayo mag-makeup din ato ra na i-delete. So, ako yung siyang i-upload kay, you know, sayang kaya ito ang 3 hours o niya. Di na to i-upload. Para po makita nyo. So, muna akong kahago gapon. Grabe makeup. And I spent pila ka oras ba? 3 hours. 3 hours ba to? Nakalimot naman ko. And guys, ako po din siya i-vlog po hon. Ang ako mga, as you can see, di ba nagtatay bugas? Ayan, na nag-comments dira ako. So, kung nagamit ako sabon. It's not about sabon. Sa sabon, ma'am, lahi na chukog sabon. But it's about foundation. I've been using foundation since 4 to 5 months na ata. Karoon na siya na year. So, nakuha na ko guys, na-addict na ko foundation. Because, you know, as you can see that I have so many pimples. Like, I am prone of pimples. So, bagay dyan ko na mag-use or magamit o foundation kay dyan bagay sa ako na din mag-foundation kay dahil kayo bugas. As you can see, na ako'y buhi na bugas diri, tira. Pero pag buta na ako foundation, mawala siya. Ayan.
Manong ginabot nga ako guys, kaya maulot tawag kita sa crush. Na daw. Ayun o, ano yan, nakita niyo guys. Pati pang eyebrow kay ang ato ang makeup look gabi pero siya Latina no na dark. Ay dili siya Latina, lahi man po ang Latina. Yeah. Na siya ikawig sa Latina. Kanakakon ka ng eyebrow talan sa mata. Yan. Dapat di eyeliner pero eyebrow ang gikuan kaya ang eyeliner dili ko kabalo. Mas pila ko kay mas kuan pa ko sa eyebrow kay ang eyebrow magudi sa magatag ako ra mairis og dali check ana street din ang eyeliner kay mo uga man na gahi kitang galon ang bottle sa eyeliner pagka ang gamiton erase na pod sus ko nakailamdom ko sa una pa guys namulan na ako diri ang dapit sa kuan mata kasi erase di jud ako ma-perfect no may perfect okay. Okay, so magbasa sa ayan sa kakadaldal ako alas 8 na guys alas 8 na then sige pang cellphone din wala pa ko hikay, wala pa ko toothbrush, wala pa ko hilamos. May maghilamos sa karang taon. Okay, magbasa sa inyong mga gipang comments dito asad sa mga kalaga buhaton. Every time good na magtanaw ko sa kung naong guys, kaya maghayong ab ko. Pero pag di ko mo tanaw, maski pa magtutok-tutok ko sa mga gamit, wala. Wala may tabo, pero di ko magilang ab. Pero once na magtanaw ko sa akong na maghayong ab ko, nga naman yun na, siguro kay, okay, that's your face. Accept the reality. Bitaw. Guys, magbasa sa ta. Okay, hala ka. Ako man din ako i-screenshot. Ako man din ako i-send. Dito dito magbasa sa photos. I-screenshot man din ako. Okay, so the commenters that we gonna, read is from the drama nga mga kalag ng punguton. Then the thumbnail is ako'y tag-iya sa inyong kalag. Ganda nga na. Ha? Ika na ba, Diyos? Please. May seryoso. Bito guys. Okay. So, gito sa mabasa na to sa ako'y tag-iya sa inyong mga kalag. Kuyo kayo ng drama, no? Tindot na siya paminahon. Okay. So, okay. Di na siya mabak. Ikaw na. Di na ka mabak. Okay. So, isa lang ka-commenter sa itong pasahan pero kahit taas na itong intro. The commenters that we gonna read is si Sir Dads Vasquez. 11 days ago. Ayan, medyo bago-bago pa. 11 days. Mato dyan diri guys. Nadang salamat. Rage Vlog sa mga kalag nga bunguton. Episode 103, 104, and 105. God bless us all. Thank you, Sir Dans. Ayan, paus-paus pag dito, guys. Dice. Ano na, dice naman ha. Sa magyod. Ito guys, dito na to. Taas-taas na itong pa-intro. Kay wala pa tayo kay mag-asikaso pa ko sa itong panihapon. Anong panihapon? Lutong pa kayo. Ito mag-asikaso sa tasong pamahaw. Dito ako to guys. Ano guys, ang lay sumpay ning ato drama nga. Mga kalag nga bunguton. Just keep on listening guys. Dawata kini og panginom ka mga tanan kika na ini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Ambil kan? Ambil! Ayaw ninyo iuli ang balaang kupa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usahaw mo na ito iniron. Asa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na tuton, ato na to iatag niya. Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupa diri nako kay kundili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. Kay galani ang sumpay na to sugilanon, mga kalag nga bunguton. Ayaw mo kadlok. Sundalan ninyo akong gisulti. Pakit-o na to sila. Kung pagputol na ko ang espiritu ni Hipe. Hutdo na to silang tanan. Payukbuo na to ang tibok katauhan sa sumuron.
Nanawag na ko ang mayor o nagpaibaw nga dunay dakong kagubot nga nahitabo sa Luntabaw. Daghan ang patay sa mga sakop sa kapulisan. Lakip na sa hipe. Oh, come on. Patay, lakip si hippie pa rin. Oh, come on. Oh, tungod sa pagsuway nila og dakop ni Belhor. Gilupig ang puwersa sa kapulisan tungod sa kadaghan sa mga sakop ni Belhor nga pisukol kanila. Kaluoy ni Hepe og sa iyang mga kauban. Subok yun kayong palandungon. Nahibaw ko nga naningkamot yun si Hepe aron mapitol niya si Belhor. Alo, uy. Unya, unsaon na malang nato ini ron. Kung mao na, di na mao. Kung may mahimo ang kapulisan sa pagsumpo nila, unsa pagkatay ini. Mao kanay angay natong pamalandungan. Kinahanglan nga pahugtan pa nato ang atong mga pagampo. Kay sigurado ko, nga himuon gid ni Belhor ang tanang paagi aron maputos sa kalisang kinidapita. Padre, Oh, Ernesto, kumusta ka na? Padre, tabangi ko ninyo. Huwag akong lawas. Unsa man, may kaon ka na ba? Wa pa gid siya mukaon, Dre. Sukad ganin ang buntag hangtod karon. Ugo pa sila siya tumal sa iyang mga tambal. Ernesto, kinahanglan nga mukaon unaga. Aron nga maulian ka sa imong kusog. Kaon na Ernesto. Si Nanay Diling. Si Nanay. Ayo kabala ka. Naibaw ming buhi siya. Wa siya pasagdi sa atong Ginoo. Nakita mo na, tuling? Musabot gid sila og kalisa nga gaom. Labi na nga hibaw-an na karon sa tanan. Nya di gyud ay magsilbi bisag kinsa ang mga has pagtunog sa atong teritoryo, di ba? Dugay ko nang gipasidan ang si Hippie mahitungod ni Ana, tuling. Pero, wa siya maminaw na ko. Mas gipili niya nga mamatay kaysa musunod ug mutuman sa akong ando. Oy angay nila gaon. Ara makatilaw tagam ba? Nan karon. Kinsa pa ang gusto nga musunod ni Hippie? Ha? Bukas ang atong pultahan para nila. Mga inutel. Gidasig na ko ang tanan. Bisan pa ang mayor o ang gobernador. Maghugpong sila nga sa ilang puwersa. Gusto ko nga mailhan nila ang akong kabantog. Muhari na si Belhor sa tibuok kalibutan. Oh, come on. Pasensya na kayo, padre. Nga, nakalapas yun sa mong kaugalingon. Oh, come on. Ni kasabot ko ninyo, Luis. Pero, Dre, doon na lang may gustong ipatinaw. Nga unsa? Nagkamod din sa libro nga mo nabasahan, Dre. Kinsa mang gibot ipasabot sa tao nga gisikutan dito nga mao'y mo sakripisyo siyang kaugalingon aron pagluwas sa tanan. Oh, come on. Pasensya na kayo, kadre. Gusto lang gud ming matagan og katinawan ning tanan ba? Oh, come on. Doon ay gisulti na mo si Ernesto, Dre. Tinuod ba? Nga usa na mo ni Luis ang kinahanglan nga mo sakripisyo sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa kinabag-an. Oh, Tonyo. Oh, come on. Tinuod, Dre, nga kami ang gipasabot adto? Pasaylo ako ninyo, Luis. Tonyo, dili pa gyud unta mo angay nga masayo ni apan. Mao kanay tinuod. Ug wa ko'y igong gahom aron pagtuis sa kamatuoran nga kinahanglan dunay usa ninyo nga mo sakripisyo. Oh, come on. Basta mo. Tarong na. Ako na expression ton. Ay, pumilog na ton. Pero, Dre, basig si Tonyo tingnan pasabutan na. Dre, ako rin. Ang tinuod, gusto na gyud unta kong usulti ninyo bahay nga ana. Pero nangayo ko giya og hustong panahon sa Ginoo kun unsaon ta kamo sa pagpahibaw mahitungod sa maong kasuwatan. Oh, come on. Anong galit na kahilat ka ito, matiyar pag naon. Hilata na yung kamong. Nakahilak lang ko is. Doon na gid ay usan na ito nga mamatay. Usa kong taman, mo man ay nasuat. Oh, come on. Di ba din may mo, Dre? Nga usbo nang nasuat? Way usa ka nato nga makausap sa panagna. Kaya ang tanan nga naisuwat sa libro ni Padre Julio Salvacion. Matuman gyud Tonyo.
Siya. Wala gid puruhan nga mausap na, Dre. Ang Diyos na ibugtong dunay katungod nga makapausab sa tanan to niyo. Aban kitang mga tao, wag yo'y jutay gahom aron malikaya na to ang kamatuoran nga naisulat sa libro. Unsa man among buhaton nini? Wa tala mahimo. Gawas sa pagtuman o pagdawat sa kamatuoran. Kung unsa ang naisulat, mao gyud kanay mahitabo, Tonyo. Oh, kumusta na imong pamati? Okay na ko ng daday. Nalipay mi dong kay daghang kagikaon. Ang bitaw dong, mo ginay husto. Kaon gid ka aron makusgan ka og balik ha. Salamat kayo nang magdaha ng daday. Karon nga naulian naman kasi mong pamati. Kinahanglan nga sundo nimo ang among gisulti ha. Ilabi na gid ang gisulti ni Padre Simon. Nga dili gid ka mo biya dinhi. Usab gid ni tabo na ko nang. Usahay, di ko makasabot sa kong kaugalingon. Maglibog ko. Usahay, magabantay ko nga pagpataka lang kong sulti. Nabiktima ka salamat ni Belhor, Ernesto. Pero ayaw ka balaka. Ni ami uban nimo. Dili ka na mo pasagtan. Nabalaka kay ko skip tangin nanay. Ayaw palabi sa imong kabalaka dong. Gidaog ka lang sa imong gibati tungod kay nahadlok ka kun unsay mahitabo ni Tia Diling. Luyan ng taong kay si nanay. Naiba ako nag-anto sa siya dito sa iyang himutangan. Ayaw pa padaog sa imong gibati nung Ernesto uy. Kinahanglan nga magmalig-on ka. Kun unsa may mahitabo ni Tia, kinahanglan nga andam ka kanunay. Andam ta nga mudawat sa kamatuoran dong. Gusto ko mabalik dito. Ayaw dong. Kinahanglan nga mag-agat sa sulti ni Padre Simon. Gano'n nang. Tinuod, akong giuyon na si Pilhor. Para dila niya usaw si nanay. Huwag sila yung tinguha nga makuha gini ang kupa. Nahibaw namin ni Ana. Mao nga agdon ginato si Padre Simon. Delikado mo balik pa ka dito, Ernesto. Sigurado gyud ko masakpan kasi mo pagpakaron ignon sa iyang katubangan. Dong, hinumdumi ha. Traidor si Belhor. O gusto ra kaniyang gamiton. Di naman unta na ako isa pa yan ang akong kinabuhi nang. Basta di lang usaw si nanay. Ernesto, tanawa ko. Kinahanglan nga kami ang imong sundon. Ni ami uban nimo og dili ka na mo kasagdan. Nung siya nung kadaton. Nung nagdama naman nung kadag maayo. Nung sabihan siya, oh, come on. Nagpungaw lang ko sa akong kagulis. Bida sa ni mo. Madlok man na kang mamatay. Oh, come on. Kaya nga no, wala ka madlo. Kung mo na ikaw nalay voluntaryo es. Abay ni mo ton. Sa tinud-anay lang no. Nadlok man ko. Pero ako na lang giandam ang akong kagalingon. Kung pananglit, ako mag-iitudlos kapalaran. Oh, come on. Kapos kayo. Iski. Iski. Dilisan ko na yung kabataan. Sige. Salamat kayo. Salamat kayo. Inkiditi. Unsa inkiditi? Nabuwag na ito. Wa pa gani ko ka-desisyon re. Kung ako bagyod, mingon lang ko kung pananglit ba ako itudlos kapalaran. Ako nang duwaton. Oh, come on. Biisay. Bisay. Bangag sa ilong. Bukod sa ito. Ikaw na lang is. Kaya di pa man guguandam nga mamatay. Di pa andam Sabot na mamatay. Ikaw no, naniguro lang juga sa mong kagalingon. Bati kay ka. Oh, come on. Pasensya na kayo ka is. Tingali, kung mamatay ko, malipay dyan siguro ka no. Oh, come on. Dili is, oy. Ay, pag to nga nalipay kay ko. Bisa kinsa na to ang mamatay, mag-uol yun ko. Kay, mura na ba yati ka igsuon? Sobra pa magani sigsuon ako pagtanaw ni mo. Ya, di ko mo mo ay. Oh, come on. Nung di magamoto, nga mamanay labing tinuod. Mabitaw nga nakahila ko ining sitwasyon na is. Nakahila ko na yung sitwasyon na. Iwa ko magdaon nga maod. Di ay nilinong dangan sa atong mga dautang binuhatan ka ni Adto. Para na ko ton. Deserving kay tang duha nga mamatay para way lalis. Oh, come on. Ha? Kita yun ha? Kita yun? Oh, mas manang kita yung duha para way mahay. Oh, come on. Unya na? Ha? Unya, kuhan mangguna siya. Usa na mag-iingos kasulatan, ha? Unya, ato ginil to pakon. Anong kita man duha? Oo, manay kaso. Mas may mga nga pasubraan na to nga duha gyud ang kinabuhi nga tong ihad sa Ginoo.
Mas musamo to kalipay ang Ginoo kung kita yung duha mismo ang musakripisyo. Oh, come on. Ay, ikaw lang isoy. Ano lang kong i-apil? Total, mas isog-isog bang kakay nako. Di na tayo maglalisa na. Mas mayo pa, ato na ning ikonsulta ni Padre Simon kung kinsa gyud nato. Kay nabiya gay proseso nga atong sundon. Kay gumikan sa tong sakripisyo, mabuntog nato ang gahom ni Bilhor ug maangko nato ang kadaugan. Oh, come on. Sige, kuslan man. Ha? Kung noon sa itong kaplanan, dawato na lang nila to. Na, mo ganay hustok ton. Oh, come on. Pero maayo siguro nga ato sang sultihan sila si Daday ug Magda ini. Oo, ato gyud sila sultihan. Oh, come on. Kita ba atong unang istoryahon is? May mo unahon nato og sulti sila si Magda ug Daday. Aron may bawsad sila sa tinud-anay na to sitwasyon. Oh, come on. Miss May Pais, istoryahon na to sila sa sila ug una. Okay, kana. Oh, come on. Ako ra ang makahatag nilag kinabuhi. Wala problema, Bilhor. Ako nang buhaton. Good! Muna'y gusto na kong madungog gikan nimo, Ernesto. Buhaton ako kutup sa kumayo, Bilhor. Siguruduhon ako nga ako sila makabig. Very good! Lakaw! Balik dayon, Ernesto! Og sunda! Ang tangal kong kitugon diyan nimo! Matuman, Bilhor. Uy! Ito nyo! Ni Luis! Oy, Tong, napaingon din ni si Risto. Dong Ernesto, di magagikan. Diyan ko sa gawas kikiro ito nyo. Oh. Uy, nganong yaron ra magika mo gawas-gawas dong. Naibaw man ka nga naidag ang mga mata nga nagbantay na to. Oh, come on. Eh, magkablakan ako ni Luis. Ay ba kung di ko nahinaptan. Tungkol kay nagdahom sila nga, ilang ko magamit silang plano. Pero pagkuha sa balaan ko pa. Dong Ernesto, may kayo nagisikot ka na ta. Ligod na ta din kay daghan ta ng istoryahanan. Daghan ta istoryahan. Tayo po na, Noy. Ay tali sa kilis koridor. Aron, kita makita ni Padre Simon nga magsultian ita. Oh, nganong hadlok magani Padre Simon do nga. Wa man tay daw tang gihimo. Oh, come on. Kung ano, Luis, nasuko mo lang ako si Padre Simon. Kay nagtuo mo siya nga akong gisupak ang gitugon. Nala, sige. Pakilit lang tais. Pero, kung saan mo ginahitabo ni mo, ha? Nagpagamit yung ka ni Bilhor? Oh, come on. Wa ni Luis, sa pagtinuod lang. Ako rang sanong-sanong si Bilhor. Tungkol kinabalaka ko yung nanay. Basin ko sa iyang buhaton. Labi na nga si nanay. Tako na kayo masakiton. O naman gid ay sabot ninyo ni Bilhor. Yalay kong gisugo aron kuha lang balang ko pa, Noy. Bugti sa kaluwasin nanay diling. Nya. O naman yung nauna nimo. May sugot-sugot ka. May uyon ako, Noy. Kaya kung ako sa pako si Bilhor, miligro yun ang kinabuhi nanay. Lakip na ko. Uy, ay kabalaka dong. Ni Ami, ni ito niyo ni mo. Kabangan ka na mo. Oh, come on. Dong Ernesto. Nasayod namin sa tanan ni Luis. Ha? Ang imong gisulti namo, giangko na ni Padre Simon nga kinahanglan gyud. Nga dunay mo sakripisyo namo para mahuman na ning problema, ha? Ni Luis, nito nyo. Mas may siguro nga, di lang kumudugang bayan ng mga butangan. Ano man dong? Basin umasay pa na sa punya sa kong mga naibawan. May tungod niya ng mga butanga. Kaya nga no, doon napabaday kay laing nahibawan niya ng mga butanga dong. Oh, come on. Isino kayo kung mudugang pa ko uglang istorya, Noy. Mas mayo siguro nga, kamulay mo si kumple sa abang butang. Sultayin mi nung, kung unsa pa imong mga nahibawan. Kaya ang karon, ay, naglibog yapon mi. Kung unsa na mo pagbuntog si Bilhor. Ug kinsa gyud among duha, ang angay gyud nga mo sakripisyo. Bitaw dong. Sultihin mi. Oh, come on. Nga naman ka Magda nga, mura man kagwa mahimutang diha, uy. Wa day uy. Naalang ko yung gawin na una. Unsa ko yung nauna ni mo, Pod? Bahin ba itong kisulti nilang ni Luis o tunyo nato pa? Eh nga no, nabala ka ka ito yung nagisulti? Kuan, nakapangutan na lang ko dahil kung seryoso ba ito silang duhas ilang gipanulti. Kaya nga naman. O sige, ibutang ka og tinuod yun. Unsa may imong bation kung doon nagiusa nila nga mo sakripisyo sa ilang kinabuhi? Siyempre day uy, makulbaan sa ta uy. Mga bana ba na nato sila? Kaya nga no di ay day, huwag day ka makuyawi ato ilang gisulti.
Sa pagkatinuod lang, day, naglagot man ta sa atong mga bana, pero di sa gid nato ikalimot, naghihigog magihapon nato sila, uy. Wa ko'y comment, ana, Magda. Basta nga ako lagi masulti. Giandam na nako akong kaugalingon sa tanang posibleng hitabo. Pero day, kinahanglang maklaro gid nato ning istorya, ha? Kung gusto kag yung masayod, ato pangutan-on si Padre Simon mahitungod ang mga butanga. Mas mayo pa, day, atong istoryahon si Padre Simon. O come on. Buang nga sa pataaw eh. Tama mula husog sulti kung unsa pa iyang libuan. O come on. Sa Jangis, ako rin mo maama ng bata. Pag umangkon man na nimo, di ba? O come on. Pag umangkunan ni Daday. O kinahanglan nga sultihan taniya kung unsa pa iyang nahibawan. Kay nagtuo ko nga napag na siya gitago na to. O come on. KBI. Nayay na nasa siya ng KBI. Kuan ba is? Paano may maayo? O, lauson tatog basa ang libro ni Padre Julio? Uy, maglisod na tagsudron dito ton. Kay nahibawan na ni Padre Simon. O come on. Bitaw. Marag, gikandaduhan na to nila. O kuan, gikandaduhan na to maayo nila. Ha? Oy. Di dasad no. Murag sa akong paminaw. Doon na pa'y duha kapanida to. Ton. Nga, wapa na itong matiwas o basa. Oh, come on. Buha nga sa boy. Kalit man lang itong butho si Ernesto at itong higayon agad. Morgi, kiis iti. Ha? Unsa lang kiis iti? Kana si Ernesto ton. Dagan yun ay ibawan. Kay, suod man kayo na silang Padre Simon. Oh, come on. Malagmit kiis. Malagmit. Pero sandi lang. Ako na lagi mamam ato niya. Mama na ko na niya. Mama na ko siya. Musultira lagi na po. Sa kadugayan, musultira. O, kinahanglan nga matagan yung tagkatinawan na ning tanan, ton. Kay dagan pa kayong mga pangutana nga kinahanglan yung matubag. Oh, come on. Ang tanan nga gisulti sa inyong mga bana, pulos tinuod. Sa ato, Padre, tinuod di ay nga dunay usa nila nga mawain ning kalibutan aron ang usa nila maluwas. Oh, Magda. Huwag ka na labing tinuod. Kaya ang pagtugyan sa usa nila kakinabuhi, mo may karawasan sa tanang mga nabilanggo nga mga kalag, nga dugay nang naulipon sa gawom ni Bilhor. Oo nga, Dre. Kinsa man kinilang duha mo sakripisyo? Si Tonyo o si Luis? Huwag ginganlan, daday, kung si Tonyo ba o si Luis. Ang gisgutan dito, mao lamang ang duha ka tawo nga mao'y nagkakuha sa balaang kupa, ug ang usa kanila, mihalad sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa katawhan sa Dios. Ang buot may pasabot rin nga, literal gyud na dunay usa nila nga mahimong bagong Kristo aron mo ay muluwas sa mga tao. Kusto ka, Magda. Pero, saon sa mga paagi, Dre? Adunay usa nila nga gamiton sa Dios, ug kasahan sa kaisog sa Espiritu Santo aron mao'y makigbatok ni Bilhor. Unsa may ilang gamitong hinagiban, Dre, aron mabuntog nila si Bilhor. Ug ano kinahanglan pamangyod kay ipayad ang ilang kinabuhi in town, Dre, uy. Di ko makahatag sa hustong tubag na imo niya ng butanga, Magda. Dili ka tungod kay bayad sa sila mga nabuhat ng mga sa, Dre? Daghan ang mga posibleng hubad sa mga panag na daday, Magda. Mahimong sakto ta sa ato mga katahap, pero bugtong ang Diyos ra maugyoy nasayod sa tanan kung nganong gikinahanglan nga mahitabo ang ingon ni ining sugilanon sa atong kinabuhi. Sa man sa dila ba? Ila man sa gyud tinuyuan kung anong nahitabo ning ingon ini. Di unta sila matungnan ini, Dre, kung wa sila magbisyo. Bitaw, di ako muna, Dre. Dugay na din nila gihimo ang pagpanulis o pagpangawat kani adto. Sawa pa kuno sila maminyo namo, Dre. Bisyo na nilang daan ang pagkatulisan. Makalagot man tuod, Dre, pero unsaon taman. Mo naman gid nahitabo. Mao nga dawato na lang gyud namo. Ako, Dre, dugay na ko nakadawat. Kung sa may ilang kapalaran, wa na gyud ko maproblema, ana. Magda, daday. Sa atong kinabuhi, aduna tay daghang rason. O gani, mas sayo nato ang pagkondinar sa mga daotang binuhatan sa ato isig katao. Pero ayaw ninyo hikalimti. Ibisan kitang tanan makasasa, kung ang pagbuot na sa Dios, mo'y matuman, iyatang gamiton. Wa giti mahimo bisag sa kakuwang sa atong katakos sa iyong atubangan. Busang inyong untalang mo. Ngayon na ninyo palabi ang inyong pagbasol sa mga nahimong sa nila ni Luis o ni Tonyo. Hinuon, dawata ang grasya sa kamapasayloon o
Ipadayon ang inyong paghigugma o pagsuporta kanila ni Luis ug ni Tonyo. Ang amo lang, Dre. Nipahungaw lang mis among kasagmuyo. Pero, nahibaw mi nga lisod na kayong bakwion ang mga nangagi, Dre. Usahay ang paagi sa Dios, di nato hisabtan kung nganong nahitabo ang ingon ini. Busa magpabilin kita sa iyang gugma. Kigikan sa pagpasaylo, matagan kita og tinud-anay nga kalinaw sa tibuok natong kinabuhi. Unsa na, Ernesto? Malagbit, makabig pa na ito ka bungoton bilor. Ug nakita na ko sila madagway. Ang kaikagamasayon sa akong patuon nila. Very good. Mo gusto na kong mahitabo, Ernesto. Kasi gayon nga musurinir sila diyan nimo. Mo ka na higayon na. Nga makuha na ito ug balik ang kupa. Wow! Nahimuot kay ko sa imong mga gipanulti. Busa, ayaw lang yung pagdaang imong kagalingon nga dili kanila mahibawan. Kutob sa kamahimo. Buhaton ako ang tanang paagi. Nga mutuo sila na ako, Bilor. Buhata, Ernesto! Kay ang dakong danti ko diha nimo, nagpaabot nimo sa unahan! Nakita mo na mo kanina ni Luis. Nga nag-istoryahan mo ni Padre Simon. O, Tonyo. O gisultihan mi sa tanan ni Padre Simon. Unsa may gisulti ni Padre Simon ninyo? Mato di pa di Simon. Doon ako naiusan ninyo nga mamatay. Daan pa ko, mamatay gino, come on. Kaya nga na, Luis. Mahadok kang mamatay? Wa mi mahadlok mamatay magda. Noon, nag-goal mi kay naaman mo. Unsaon na lang kung di na mo makakita na mo o di na sabi makakita ninyo hangtod-hangtod. Oh, come on. Ikaw, Luis. Sigurado kong magkita pa mo ni Magda. Pero si Tonyo, maugin ni mauna. Ayaw, laging sulti. Unsa mo ka, oy? Ay, kog dumti dayo, oy. Tumti. Habi ninyo, gipahungaw gyud namo ang tandang kahiubos namo ninyo ngadto ni Padre Simon. Magpasalamat mo, Luis. Kay si Padre Simon, mitambag yun na mo nga amo mong pasayloon. Kana. Mo na'y husto. Kinahanglan yun nga magpinasilo ay natamagda, daday. Kung sa may amo mga sangan na himo, pasalawagod mi ninyo. Total, di kumpisa laman mi sa tanan na mo mga sadya ninyo o sa itong Ginoo. Oh, come on. Nalipay ko ng balitang ada. Kay gipasaylo na di amin ninyo. Gipasaylo na lipay ko, eh. Si Magda nakapasaylo na ni Luis. Pero questionable pa. Oy. O dakon di ka, day. Gitamaga naman kagaya sa pari. Unya mo supak man ka. Makapasaylo lang siguro ko ni mo, Tonyo, ubos sa usa ka kondisyon. Unsa may imong kondisyon ako, day? Kung ikaw mismo may mong voluntaryo nga magkig-away ni Belhor, o kung mulampos ka nga imo siya mabuntog, kanangin kayo na, mapasaylo na ti ka sa tanan nimong mga sa. Unsa? Oh, come on. May mong sultihan tamo sa tanan karon dayon. Sa tanan akong hibawan. Kung saan ginato siya pagpildi. Sultihan na mo ni mo dong. dong. Sultihan. Kayo rin natin. Oh, come on. Unsa ta? Sultihan ni mo dong. Oh, unoy. Andam na kong ipadayag ninyo ang tanan akong hibawan. Kung saan na to aron magpuntog si Bilhor. Sige. Sultihan mi dong. Aron himuon day nato ng butanga. Aron maimpas na to sa Bilhor. Pasulti ko niyo ini, ito niyo. Pero ubusa sa kondisyon. Sige dong. Unsa man? Ayaw niyo sulti si Padre Simon bahin ini. Oh, sige. Kino silong, kimaminaw mi dong. Oh, come on. Minaw mo. Ang tinuod nito niyo, ni Luis, mapatay ko na ito si Bilhor. Pilagi sa blaan ko pa. Ngaway usal niyo nga magkalas ka kinabuhi. Unsa? Oh, come on. Tinuod ka dong. Oh, tinuod akong gisulti ninyo. Ang balaan ko para ibugto makapahanaw ni Bilhor ni kalibutan. Sa usaw mo na to paggamit ang kupa para mapildi na to siya. Oh, come on. Kuha yung kupa. Kaya tuduan tamo sa sekreto sa gahom alang butanga. Tamsa pa sa. Tamsa dong. Sigurado ka dong. Tinuod na akong gisulti ninyo na eh. Tunay paagi, aron gamito na to kanang kupa nga mabutong na to ang gahom ni Bilhor. Usaw man dong. Oh, sige, kay maminaw minim. Oh, come on.
Pero ni Luis, kinahanglan nga makuha na nato ang balaan ko pa. Kaya kung imunsa ninyo, kung saan paggamit ang mga butang, aron din ba siguro nato ang atong kadaugan? Tamsa mao na dong. Tamsa na sad. Kung tinuod ng imong gipanulti karon. Nganong wa misultihin ni Padre Simon bayan ana? Nganong iya pa man nagitago gipatuon na mo nga kinahanglan gyud nga dunay usa namo nga mosakripisyo og mamatay. O gani bisan ikaw, bipatuon na mo na ang mga butanga. O ganong karon, lahi naman imong gisulti namo. Sino ako yun, Noy? Nito nyo, ni Luis. Sa tinundanay lang. Nahaldog ko musulti niyo ini. Nahaldog ko musulti niyo tinuod. Tuod kay, di ko gusto nga mahimang maslupakon sa gusto ni Padre Simon. Oh, come on. Sibot ni mong ipasabot tong Ernesto. Akong isulti niyo karon mo itinuod. Ang buot pa nimong ipasabot nga si Padre Simon, namakak na mo, o gatong among nabasahan sa libro dito mao. Napahisupahin ato nito nyo. Ug mauni ang kiyatibukan at tinuod akong isulti ninyo. Oh, come on. Murag natay gamay problema sa imong gipanulti karon dong na. Mayo siguro nga ato na lang yung pahibawon og istoryaw na to si Padre Simon ini. Oh, come on. Ayaw ni Luis. Nganong mahadlok man kadong? Kay nagsulti yung kastinood. Kung nagsulti ka tinuod, di ka ngay mahadlok. Mau. Bitaw dong. Ganalan nga atong sultihan si Padre Simon. Yan ang imong gisulti karon. Oh, come on. Utang buotoy. Kung isultihan si Padre Simon sa akong isulti ninyo karon, sigurado masuko siya na ako. Hantod-santod. Usa, balihog na Noy. Ayaw ito yung sultihin siya. Masulbad na ito kinang problema. Pinagi sa itong pagtinabangay na huwag magkinahal ni Padre Simon. Gipatawag tagid mong tanan din karon. Kino na ko'y gustong isulti ninyo. Malikod. Asa man di ay si Ernesto? Juan, milakaw man to, Dre, o kamon, padong sa gawas. Mau na. Akong tawagan, Re, tawagon ako. Ayaw na lang. Pasagdahil lang ninyo siya. Bueno, kadayo trakay kining akong isulti ninyo karon. Pero, importante kayo ni, nga angay na tong hinumduman. Unsa man na siya, Tre? Nasayod tang tanan, nga hangtod na ining mga gutlo. Si Bilhor kanunay nangita og paagi aron paglingla na tong tanan. Di gyud talong ani Bilhor hangtod nga di niya makuha ang iyang gusto. Gikan nato. Tinuod na, Dre. Sigon ta mo nahibawaan nga istorya sa uban. Daghan paghihapon hangtod karon ang nabiktima niya og nagpabiling ulipon sa iyang gahom. Mao kanay misyon ni Bilhor dinhi sa kalibutan. Nga magpadayon ang iyang paglimbong na tong tanan. Og subo nga palandongon. Nga ang usa sa nabiktima na ini karon, mao si Ernesto. Kunon sa may muguwa sa bakbag karon ni Ernesto. Kinahanglan nga dili kita magpalingla. Kay gigamit siya karon ni Bilhor anon paglimbong na tong tanan dinhi. Padre! Ano, Padre? Ganong giagi pa ba ni mo kayo ni ini? Ayaw pagdool. Palayo ka na mo. Hilaptanon ka, Padre! Hilabtanon ka! Sa pangitingo? Nausap man ang ano magkanasin nausap. Wa kay hinungdan, Simon. Bakakon ka! Dili ka man tigong mutuman sa tong sabot. Inutil ka! Inutil! Sa anak o sa Espiritu Santo, pahawa panuway. Ug adto ka sa tilan sa krus ni Kristo. Pahawa! Timan na Simon. Nahisulat na sa panagna. Nga wagi o sa ninyo makabuntog ka na ko. Bisag inyo pa ka ng kituhuang Diyos! Gawas sa lawas ni Ernesto. Biyai siya Bilhor. Mubalik na ko din ug panglutuson ko kamong tanan din Mubalik ko! Ernesto! Ayaw, day. Ayaw pagtuol niya. Kaya dili si Ernesto. Di na siya si Ernesto. Nakita ninyo? Di gyud mahimutang si Bilhor karon. Tungod kay nasayod siya. Nga nagsingabot na ang adlaw siyang katapusan ining kalibutan na. Oh, come on. Padre. Juan, doon na lang may gustong isulti niya mo, Dre. Come on. Mag-istoryahan ay unya tang tulo, Luis. Unyo, kinakoy daghang pahimangno ninyo. Aron dili mo malipat sa mga lansis ni Bilhor.
Ngano bang naluya ka man, Ernesto? Bukas kay kong lawas, Pilor. Karos amag kong mga tagis akong kaluwasan. Relax lang, Ernesto. Wa pa kita mahuman sa tong misyon. Tungod sa mga kabuang sa inyong pare. Ganong di naman lang di mo isurrender ang imong kaugalingon. O siya surrender? Ang kalinaw mo inapahinungdanon sa tanan, Pilor. Dili ang imong taas kakarpo. Ha? Ganong di man mo dawatan ang kamatuuran, Pilor. Ang kamatuoran nag-ingon nga ako'y magmadaugon ining kalibutan na. O kamong tanan, mahimo na kong ulipon. Pero, Hilom! Ayaw na pagtingog, Ernesto. Aron dili kong mahinayak nimo. Kay naa pa ko'y daghan nga ipabuhat nimo. Wah, buanga. Hapit na ginong tatamalipat ni Ernesto is. Oh, come on. Sakto gyud si Padre Simon. Di gyud taa nga mo kumpiyansa ton. Kaya kitang tanan din posibleng kami ton ni Bilhor. Oh, come on. Sa to pa. Katun tanang isulti ni Ernesto na to. Dito tina. Tinood dito, tinood. Dili, true. Oh, Dili, true. Gusto ka ton. Correct. Oh, come on. Ang atong istorya, di yun si Ernesto. Ang demonyo. Bida no? Usaw na lang kung kitang tanan din eh. Kami itong demonyo. Maunay kuya ton. Unang naghatag og pasidaan to permis Padre Simon aron makabantay ta permis sa mga kabuang ni Bilhor. Oh, come on. Pero kining akong gika-istorya ron is ikaw magyuga ni. Is this you? Yes. Oh, come on. Usam rin tanaw ni muna ko. Ha? Napanuwayan po ko. Oh, come on. Wa ba? Niguro lang ko. Panuway ba na na ang imong hitura? Imo mo din hitura na lang. Kabuangan, di ba? Agubasal di dahaw. Ang misod, ang espiritu, misod ba ang espiritu sa akong lawas is, oy, panuway. Pero ang akong lawas, murag anghel. Akong lawas, murag anghel. Tablaton, no, come on. Ito is, may gid mariguro kita pirmi. Lisod kayo, kung mabiktima tasal, lipat-lipat di Bilhor. Sumran. O sige, doon kayo, ano, maimpas ka na mo. Hala, sila nung si Dada Is. Tara. Ato na to sila sa silang kwarto. Oh, come on. Kalma lang, Daday. Nakaila na kay kunimo. Nahibaw ko nga ikaw mo'y labing kinaisugan nga babae din sa sumuron. Ayaw gid pagduol na mo, Belor, ha? Kaya wala ba gid may mahadlok ni mo? Day, wa si maduplis imong armas, day. Ani ka sa kuno yung Magda. Ambi ka na imong armas, kagida, Daday. Wa mong kumanhi ba? Aron makig-away ninyo din, eh? Ayaw lagi pagduol. Bilhor. Uy! Ang mga bunguton! Oh, come on. Ayos lang ko sa Bilhor. Kung na kay Toyo, kami may tubanga. Oh, come on. Wa ko'y daw tang toyo ninyo din, eh. Gusto ra ko nga istoryahon ko kamo. Ganun na kayo, sulti na mo. Hala, sulti na yun, de, maminaw, minimo. Kita mo yung akong gida? Day, unsa na gida? Garapa ka ng iyang gida. Ayaw mo kahadlok. Kay kining akong gida, mao kini maghatag ninyo og lantip nga salabutan. Aron masabtan ninyo ang akong katuyuan og di na ka mahadlok panako. Ayaw ka nagbuhata, Bilhor! Oh, Padre Simon! Naglibog na jud ko guys kung kani si Ernesto asa jud na uyon. Gito ba sa kalaban nga si Bilhor or gito ilaha Padre Simon? Kay matud palagi ni Ernesto na iyara ko nung gi ka naging gisabay-sabayan. Pero kato nagistorya na pud sila guys, nila Padre Simon gitu agil tapok sila wala si Ernesto ni kalitrag sulod si Ernesto unya nila ang tingog. Like naglibog na jud ko. Kung kato bang kaharap jud nila Padre Simon, nila Tonyo og ni Luis, si Ernesto jud baka to or si kuanto si Belhor na nagkuana ni sulod sa lawas ni Ernesto. Sulibog siya guys no. Kapansin ako ani siya na drama guys. Puro siya og horror movie. Kapansin mo na guys na kanang murag masapian. Unya kanang gusto jud niya kanang mudaog guys na iharang katawan kana ganing
Buro siya conjugal. Kasi may nga na ba conjuring, may nga na. Lindot siya. I love it. Hindi ko gana mamati pagkabi kay mahadlo ko. Maski drama ra ni guys nung mahadlok. Juga po. Tama na. No. May na sana sa kwarto. Man hadlok yun. Kaya talawan kay kog horror guys. Manandi dyan ko mo tanag ka na ganing mga horror na pag ako rin sa labi na pagkabigay eh. Kay daman-daman ko like. Di manok tuhog. Na ay magkunkuan. Mga kanaganing. Pag mga nakaprofile mo brog na itao. Ano bitaw? So, manandito ko ganahan tanag horror. Sa mga tiganahan mamati sa to ang reaction video, you may next the video guys, tungod kay humana ang ato ang drama nga mga kalag nga bungoton. Pero sa mga gusto magstay, like gusto mamati sa to ang reaction video, stay put lang mo guys, hantod mahumana nga to ang reaction video. And, bago ta mag-proceed, time check sa tanong, alas 9 na ata. Yeah, alas 9 na. Alas 8 pa pero mag-alas 9 na. So, patay kaon, no. So, after this one, ay mga kaon sa dynamic. Kay gutom na, guys. Basta makikita ito star ani. Star na Pasko. Basta makano na tala. Ganun kita na kung star na Pasko na. Di pa man December. Gani, wa pa kay beer. Sana on. Basta siya ako nakita. Hugot na po si girl. Ito, guys. That's it. And sa mga wa pa din nakasubscribe. Bago ta mag-reaction video. So, pa nakasubscribe. Subscribe na mudaan, guys. Ayan. Pakihit na sa to ang bell. Sa to ang button dira paki-click para every time na natin upload ay matagal mo notification nagikan sa ako and sooner or later sooner na ako'y ka-collaboration manambi updated na lang so natin mga upcoming dramas puhon so mga lindot ni siya guys manambi updated na lang puhon hapit na wanang paki-subscribe na lang ko sa tong channel para maging updated mo. Basta hindi sa inyong mga request napod dito guys sa inyong drama na yung ginam-hinam. Manang be updated na lang. Puhon, hapit na. Kay August naman ta karon August 26 na ba ta karon? Nakalimot na ko sa day guys. 26 ba ta karon 27. Nakalimot na ko. Okay, loading atong mind kung unsa ta karon. Pero I'm pretty sure 26 pa ta karon. So adlaw Sabado, kung nakabalo pa lang mo unsalan. And guys, nako ipangutana sa inyo. Kinsa jud kaha guys ang gibutang sa libro na mooy kanang ganing mamatay. Si Tonyo ba or si Luis? Pero ang giingon manggod sa balaang kasulatan guys na ang nanghilabot sa libro. So kay ang nanghilabot sa libro kay nanghilabot man to si Kuan, nanghilabot man to si Bilhor. Kinsa jud kaha ang angay mamatay si Bilhor ba? Si Tonyo ba? Or si Luis? Naglibog ko. Paki-comment nga ako below guys kung unsa inyo po ano na huna. Kung pareha ba dito tago na huna. Pero feel ako guys no. Ay di na ako maguna-una kay basi mga naguna-una makamampangin ta kay istorya bitaw. Ato ra man ang kuan panag na brag prophecy ba? Prophecy ako na huna. Bitaw panag na ra nato na kung kinsa jud kaha ang unang kanang ganing burag mo kuan sila mohaya. Di ba ka na ganing yan, paprituhon ko ni mama patay. Okay, uban na ko niya guys magprito. Let's go! Mudyo na yung pinakahit na ako guys magprito guys. Isda kay magbuto-buto niya mapasok ko. Mudyo na yung pinakahit na ako. Pero okay, watay mahimo. So, mamahilig kayo magpinirito. Pero lamig mapunan siya. Kung sa'yo lamig, maputi pinakasakit. Ulit ka kayo. Sa pritohon. Na! Magbukuan na, magburot, gabi nagkuan. Dubuho na na, eh. Medyo na kulit ang magprito, guys. Kaya magbuto-buto, manangit din ako magprito. Dubuho na na, eh. Dubuho na. Okay, so, ang impas at maplato karod ka. Way tubig. Na may tubig dira, mga imig tubig. Yan naman yung kulitan dira guys no kay lisod kay ang tubig dira nabukid naman tayo nami ngano man eh may panuon sa Davao may pa lang dito sa Davao kay kusog pa ang tubig continue pa dari anon nga bukid na guys kani nga mga guys patay mi sa bukid di ba baka sunod nila pa tug bukid nya karon hiwa jud noon may tubig ang bot siguro ang bukid na hot dag tubig sorry sabak ko lang eh. Dito kaya asa mo din pa doon tubig ay no medyo ka tubig diri like daghan kay dai ayo mo kuan diri kaulit ayo ni ay luto sa day kog sudan kay nasuguan ta
Okay, so let's dili ang sanin kita kontakan niya diri sa gamay nga kaldero. Ayan. Ay, okay, kanon siya. Kanon pala to, girl. Okay, guys, kaya pumanday na hindong isda. Yeah, half na meron. Paunsa na itong isda ito, ano. Okay. Masubuan ta, girl. Asan mo isda? Okay, kuha si kuya. Ano. Then, okay, darang isda. Ano to ang baba, guys? Kasi unod. Okay, nakita niyo yun. Wala yung unod. Kasi gusto mo, guys, ba't nga ng unod sa red? Baka dapat. Okay, naglibog ko, guys. Asa ko manghinlo. Kaya lisod lagi tira yung tubig. Sundo ko ito dyan ako. Nga nga may tubig tira. Nandabaw ganit ko sugin tubig. Burasak. Kaya itong tubig ito. Nga naman na. Ha? Anyway guys, wala na ko like kay istorya pa. Be updated na lang sa mga upcoming dramas. As of the sa tako to kay daghan ko yung trabaho onon. Goodbye guys and God bless. Magasigaso pa ako sa mga pamahang. Goodbye po. God bless.